mga Mex! So, sa mga Mex, good morning, di I know, and padong namin sa SRP, mahuan pa sila nagkaon. Shout out di ay. So, shoutout guys, so naghatag naman ani guys, nga kulturang Subuanon. Ang designer, nga guys, is si Antonio Tata Remedio. So, thank you so much kay, ano pa ingon ani, si Training Pod, og si Ma'am Shitty, napad sila ingon ani. Shout out Sir Tata Remedio. Shout out. Thank you so much. And gani, thank you, Kuya Mike. Kung sa nila, di mga Mike is Wednesday Adam. Naabot sa sinulog si Wednesday. So, mga niya ang among sutan ko today's video. So, guys, ihatod lang mini. Uncle Ronnie. Kaya kasakyan. Dugay kayo ang mga taxi. And then, ihatod lang daw niya. Thank you so much. So guys, padulong mo dahil me. So, right back. Kini kapat naman sa SRP. Hey! What's up mga men? Dig. DJ Black and Kira man na nit. Di na. So guys, manood sa Big SM kay birthday yung alimuota. Here at SM Seaside. So guys, manood namin sa SM Seaside. Awa. Ana, unsa na sim? Kulangan. So guys, so pahuwan sa amin there guys. Kay grabe kalayo sa among gilakawan. It's Hinior. Oh, we're here na guys. We're here at the third floor. So guys, nakita namin ni Daniel Iram na kay nakakis ka dari kay nagtuwa sila. Nawag ka. So, mangita may kananan guys kay mga ulay. So guys, mangita mi og kan-anan. So guys, wala kami naka-decide kung asa jud mi mga on. Nabot na mi dere. International Council of Organizations, Executive Council Memo. So guys, ganahan ko mag-try guys. So mata na ang tako guys, pero nagsayaran ko. So guys, mangita na lang may kan-anan. So guys, dagan na dyan kayong tao din sa SMC sa di nakadaog ang aircon. So guys, wala lang may choice guys, kaya magkaon-kaon na magyapon mi guys. Sorry na lang mi sa Burger King. So guys, na nagsige o comment na ko guys, nagipangita
jud ko niya diri sa SMC side. Shout out kay Raymond Lodemion. So guys, ako ingnan guys nga nanapod mi diri sa Burger King. Wow, kain. So guys, padulong mi sa Sky Park. So guys, mga chumik, ato namin dato nilang Ate Jolifel. So ato naman sila Ate Jolifel guys, ato sa City de Mari. So ayan yung ikot ka ng mga sanina guys, para dikit siya saag, wagtang. Shout out kay Yael! Yael Spray! Wala po! Here na mi guys. Dili sila dapit! So, nagkita na mi guys! Nagkita mo Guys, dahil napapicture sa atin nights guys. Grabe. We're having fun.
Kisa-kisa. Sa Richard Ikume. Sulod langat to sa Grandstand. Oh, Grandstand. Ano, di ba? Oh, si Uy. Narinig na mo drive, anak. Wala lang yung phone sayang. Sana all. Nakabaskot na. At Ano ka? Lucky guy. Lucky o kamot. Ano? No.
Albert Martinez. Si Albert. Ato si Enzo. Si Richard, di pa lagi panaon. Tara oh! May naglawas Richard. Tumangan ba? Betul kira gitu yun sila. Dahil nga na pareha magbuhok. Ito yan ah. Ha? Sa ilang lugar Oo, at taga-asa din mo. Lagi na sa Surigao. Sa dapit ha? Sa Surigao. Ikaw amo na. Ngano man, kinahanglan dyan yung anam. Ako ilang kon ba? Kung sa tawagan na, agad ka nang pansyon nila. Signature. Surigao. Malaki sa priya sa buhokan na. Asa ron? Oo. Para mga marin ba? Dito no. Dito no? Sa Surigao. Dan. Ikan lagi dah. Isura, basta na kay Chingan. Katong gwapo ba? Ay, piling gwapo. Piling gwapo. May sisigit ma'am. Amis ka na guys, mita mi kaon, gutom na kayo. So, ready na kayo may mga on. Gutom na. Pitsinyo! Pitsinyon! So, guys, karon guys, mga una ni... So guys, karon guys, kailangan ko natin Milo ang kanang ko. Librehan. Nakakasak na.
Hoy,